Maayong adlaw guys. So ato ang tutorial karon kay Photoshop, then tudloan ta mo unsaon pagbuhat og web version. So kaning web version mo ni siya gamit sa kuan mga photo na imong ibutang sa imong kaugalingong website. So in case like namoy photo na mga dagko og pixels like pareha ni 4K to 6K. So nay chances na dili mo dawat ang imong website. So, ang pag-change ana, ari ra mo sa file, then ari mo sa export, then ari mo sa save for web legacy or Alt Shift Control S. Alt Shift Control S. So, na mo gawas na inani na box. So, ang inyo rang i-change ninyo ang kanira, ang quality, i-30 ninyo. Then, ang iyahang kuan niya, diri niya, pwede ra medium. Kay kung i-low na nimo, mo change pod ang quality diri. So mas prefer ko aning medium kay okay ra man. Second, kaning web version kay okay ang labas ani niya sa kuan man dili sa ingnon kuan kayo kanang low kay quality man. Ang kani kay i-check lang ninyo sa inyo ha naka-optimize man siguro na i-progressive lang man. Ang kaning width change lang ninyo o with naon sa inyohang ganahan para ibutang ninyo sa inyong website. So sa ako like 2,000 ana or diri ko mo 2,000 sa isa para di ka siya bugat ikakuan. Then sunod kay makita na nimo kung unsay result. So makita sad nimo diri dapita ang iyahang pila ang size sa image. So preview na to. So na lang. So makita na to. To ang kuan. So dahil ni gawas na kuan kanagaling HTML sa web. So, ana ra then makita sad nimo diri sa ubos ang format niya ni. Kita pod nimo. So, ana ra siya man i-click lang nimo ang save man butang lang ka diya for web sample man. Ang kaning format image only lang ni man default setting man save lang. So, ana ra siya ang pagbuhat. So, ato i-check file open. Then i-check na to ang image size. So taka na. So nigamay na siya. Compare sa to ang last then mo na ninyo ibutang sa inyong website. So anao na siya ang pagbuhat og web version sa kuan kana Photoshop. Salamat guys.